Ma, gitagaan ko ni Tito og kwarta. Uy, Aribe, ato sa ning homan ha? Ipalit na tog sudan. Ilisan na kay Sabado. Ma, katong imong hulam nga sa kwenta ba? Ha? Unsay hulam? Katong hinatag ni Tito ba? Nang hulam ka nako sa kwenta. Ah, so naningil ka. Unyang paninglon ti ka sa akong gasto nimo sukat pagbata antod karong dako na ka. Hilasa gud nimo. Wala man gani ko naningil. Ikaw na ba hinuon? Dako ra ba kay kagkaon diri sa balay? Ha? Palamunin kay ka. Nyawa pagi kay trabaho. Kuwa gani mo pulos pagkaanak. May pagwa ti ka kibadako. Makabayad ka kung paninglon ti ka sa tanan nako ng gasto nimo? Ha? Tubag. Tubag dayon. Ha? Ganahan kag palayason ti ka dire? Ha? Ayaw, di ma.